headlines karong buntaga. Kay kining kampanya batok sa child labor padayon man ning kana bitaw nga dakong issue sa ato ang nasod mga idol ug atong gipanghinautan in town nga kana bitaw matagaan kinig resolusyon mas mapalig-on pa gyud no ang mga inisyatiba sa ato ang gobyerno kung hisgot ag pagprotektar sa mga kabataan. No kining kampanya batok sa child labor gisalmutan sa lungsod sa Minglanilla. Kompletong detalye sa report niya kanato ni Idol Chixie. Mot sa kampanya batok sa child labor ang lungsod sa Minglanilla. Kini subay usab sa pakigalayon sa Department of Labor and Employment kundole ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Diin hingpit nga gisugdan ang province-wide information and services caravan kabahin sa child labor prevention and elimination nga gipahigayon sa sports complex sa maong lungsod. Nasayran nga dunay piniling aw sa kagatos ka mga ginikanan ug 103 ka mga bata gikan sa barangay Linaw, Pakigni, Kalahuan ug Tulay nga gipasalmot sa aktibidades para matabangan ug makabaton og bagong impormasyon batok sa child labor. Subay niini pasalig usab ni Minglanilla Mayor Rajiv Enad sa iyahang social media page nga isip child-friendly nga lungsod magpabilin kini sa pagpadayag ug pagprotektar sa katungod sa mga kabatan-unan. Alang sa IFM, balita sa buntag kini si Idol Chixie. Di kapugan sa paghatod sa nagunaw labas nga balita. Tatak Karamen, Tatak IFM, balita.